Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Mayong buntag, mayong pakiguban, happy watching, happy listening sa tanatong mga kaigsunan nga nagasunod nini mong programa. You're welcome in this program, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagkiguban, mayong pagpaminaw sa tanan natong mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101. Ako nagtuo nga na kanunay ang presensya sa Dios sa inyong Pinoyanan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw, inyong igsoon, Pastor Gideon magiguban ini mong programang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Brother Moses Cardinte sa mga Dinoyo family o sa mga De Villiers family. Good morning, good morning, good morning. Oras sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko with Shine FM 101.3. Alas 9:52 na sa kabuntagon. Live na live ta mga kaigsuonan sa atong FB account ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagiguban, happy listening, happy watching mga kaigsuonan sa ato nga programa. Sa ato pagsugod mga kaigsuonan sa ato ang panaguban ang pulong mo kinabuhi ko. Ako gihangyo matagusa sa pagduol ngadto sa atong buhing adios. Mato sa atas ato ang team song sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Now, nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Bisan kalaygon ang Dios mga kaigsuonan hanto ta sa pag-ampo ug atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamayong magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagatiman kanamo, Dios nga maoy nagbantay kanamo, Dios nga maoy nagsupply sa tanan namong gikinahanglan. Imo kaming giproteksyonan, imo kaming gibantayan. Labos sa tanan Ginoo, imo kaming gibistihan, imo gipakaon, imong gipainom og ang tanan Ginoo nga niya kanamo gikan man kanimo. Salamat o Dios nga imo na usab kami gihatagag higayon panahon nga makakato na usab kami sa imong mga pulong, makabati na usab kami sa mga mensahe nga moy among gikinahanglan sa amo ang pag-alagad kanimo. I-bless Ginoo matagusa sa imong mga pulong nga amo karong madunggan. Din among masabtan ang mga pulong nga imo nang gibilin aron amo ang maikinabuhi samtang nagpaabot kami sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. Amahan, among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi kay wala mi mahimo kun wala ka. Padayon ka o Dios panguna ka namo. Padayon namo nga i-surrender, isalig diha kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban, dalaygo ng Dios sa matagos sa
Mayo nga pagiguban. Good morning ni Gina Abazola Ayuban. Hello Pastor watching Hindang Leyte. Mayo nga pagiguban ni Alvin Torion Avellanosa. Good morning Pastor Gideon, God bless Pastor. Og si Lindina Gabotero. Good morning Pastor, God bless. Og salamat sa Ginoo makadungog na pud mi sa pulong sa Ginoo. From Tabuan, Bayawan. Kumusta mo dias Bayawan? 2006, 2007 sige kog biyahe dias Bayawan. Ako'y tighato dihag saging diha sa Merkados Bayawan. Og saging mga masakit tighatod ko diha sili, sibuyas unya gikas Bayawan mo karga ko og kinuntine kanang usahay makapalit og binyanyera kanang usa ka banyera nga isda o kinulir nga isda diha sa Bayawan. Mopalit ko og duha ka cooler, karga na ko sa motor niya uban sa ako ang kaabag biyahe na mog bukid diha mi gyud mi nakasination sa gyud ang mga biyahidor og isda. Kumusta mo diha sa Bayawan? Ilabi na diha sa Tabuan, Bayawan City. May buntag, mayong pagpaminaw ni Lindina Gabotero. Mayong nga pagkikuban ni Shirley Tamaudos. Good morning Pastor og sa tanan. Alex Ganzo. Good morning Pastor og salamat sa Ginoo nga imuhang kabaskog sa panglawas nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi Pastor para magamit ni ining katapusang mga adlaw. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Wala ko ka sugo dayon tungod kay doon ako'y gilakaw, doon ako'y gipalit. Maayo nga pakiguban ni Ani Lakinon. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Happy watching ni Jocelyn Oliger. Hello Pastor Gideon, maayong buntag imong buong pamilya og sa tanang tigpaminaw. Sister Lini Celeste Labita. Hello Pastor, maayong buntag. Please request kanta Pili ang mga barkada. Ampingi ang pili ang mga barkada katunang sisos atong higala. Sisos ang atong higala. Pwede na nimo nga i-search sa YouTube sisos atong higala o bisitahi ang atong YouTube channel ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Teresa Saligan Madayag. Good morning po Pastor. God is good all the time. Request ko song hangtod may kinabuhi. Watching from Tuanadato, Maitom, Sarangani Province. Salamat and God bless. Okay, ako ning pangitaon. Unya palihog ko og share sa ato ang programa ha. Ipaambit yod, ipaabot ngadto sa atong mga kaila. Igabalas ko nimo Ginoo. Okay, salamat sa awit makalangit mga kaigsuonan nga puno og mga pagdaig, pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Hangtod may kinabuhi diri lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulannog kabituunan imong gipahimutan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Renz B. Ayuban. Maayong buntag Pastor og sa akong pamilya diha sa Hindang Leyte. Gikan dire sa Diliman, Quezon City. Mayong pagiguban ni Case Dam og si Sister Gingging Simpron. Maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa mga pag-ampo sa Ginoo nga iyahagayod nga
gatagbuon ang tanan. Amen, no? Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo. Mayong buntag ni Freddy Aquino, mayong buntag Pastor, dalaygon ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Nga padayon nga nagsupply sa atong gikinahanglan og padayon nga nagamping og nagsupply sa libreng hangin matag adlaw karon og unya. Pastor, pa-request kog kanta Hinluoy Ko. Salamat sa pagplay. Ako ani nga pangitaon. Hangtod magininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka. Hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, mayaon ka o galagaran ko, Ginoo. Nahimok suko ning kalibutan uban sa dakong Dili na ko makitaan ang imuhang request, Brother Freddy, ang Hinluoy Ko. Basig doon na ginay saktong title. Palihog ko check ko, no, double check sa imuhang request. Si Wilda Prospero, maayong buntag, og si Bing Dandan, maayong pakiguban. Si Agnes Triumphante, maayong buntag Pastor Gideon. Praise God, daghang salamat sa buhing Ginoo. Request ko song Lahutay po. Okay. Si Mercy Yuba Carrion, maayong morning Pastor, salamat sa live na pod ka kay naminaw na pod mi. Si Bro Boy sa Bayog, maayong pakiguban. Si Orhilis Arnila Malisa, good morning Pastor Gideon. Request Pastor awit makalangit ang pulong mo. Salamat and God bless. karon nahugasan sa hamili mong lugo. Walay saman, kani mo kang gamanan. Walay arang magkatubong sa guma mo. Ako sugalayan, pasidungan ka. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil. Mayong pakiguban ni Hangtod niya ka Bing Kapaan Tampaan. Maayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless sa tibok nimong pamilya og ni Alvin Torion Avillanosa. Request song balik ning tanan. Good morning Pastor Gideon. Request song Lahutay gikan ni Agnes. Ako ana nga nakantahon. Okay, ako sa ni pangitaon balikan ning tanan. hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka. Mayong pakiguban ni Agnes Silva og ni Jean Galas og walay pulos. Nada siguro pulos. Good morning Pastor, dalaygon og maayo ang atong buhi nga Dios. Tan-aw ko diri sa Maragosan, Palok, Davao de Oro. God bless Pastor. Gikan ni walay pulos. Na siguro pulos. Nga sam ni ngalan gyud ni or apelyido gyud. Walay pulos kun. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Lindina di Gabotero. Matod pa Pastor, naminaw mi permis sa imong program Pastor og amo request with makalangit, awit makalangit imong gonit. Malipayon mi kanunay nga namati. Salamat kaayo. Wow, salamat. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Awit makalangit ang pulong mo. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko with the Shine FM 101.3.
nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko, kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Ram Immersion o Famin. Maayong buntag Pastor Dalaygon ang Dios, ang buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor, gigamit ka sa Ginoo para daghan pa ang mga tao nga mubalik sa Ginoo. From Kalapi, Bohol, all the glory and honor belongs to our Lord Jesus Christ. Kumusta mo diha Ram? Salamat kay sa Ginoo, nakaanha ko diha Kalapi, Bohol, unahan na sa Tubigon. Si John Galas, maayong buntag. Si Hilda Luang, good morning Pastor Gideon. Kanunay good nako ma-miss imong live. Salamat kaayo. Pastor, unsa bay minsay sa akong damgo Pastor nga balik-balik man nga magdamgo samtang nagwali daw ko sa daghang kaayong mga tao. Palibot sa ako ang gitindugan ang mga pulong paghinosol. Kana mo abot yun na imong nakitaan sa imong damgo. Ang mensahe ni Ana kinahanglan kang magpapuno, magpasangkap sa pulong sa Ginoo. Kaya diha sa pagwali sa mga tao, daghang mga nagkalain-lain nga mga pangutana, kinahanglan matubag nimo ang mga pangutana sibo sa pamaagi sa Ginoo. Kinahanglan magpasangkap o magpapuno ka. Ang mensahe ni Ana, ipadayon ang pagkatuon og seryosong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Si Virgin Kapitin, maayong buntag Pastor Dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless Pastor, more blessing to come. Lolita, amin silo sa tanan, maayong buntag Pastor Gideon, na minaw na punta sa pulong sa Ginoo. Amen. Your Jeremy Kasilaw, maayong buntag Pastor Gideon. God bless us all. To those people who want sing your life today, ang Dios magpanalangin. Salamat kayo sa imuhang pakiguban. Musta mo diha sa Tarcom, brother, your Jeremy. Sinorbita yo Transi, good morning Pastor, o good morning sa tanan. Request kog song awit Kagawasan by MG Flores. Salamat and God bless. Pagiguban, matot pa ni Jan, kauban sikaw ang kusog, Hilda Loang, ako gyud giblotot aron makadungog among silingan. May buntag sa masilingan, gikan ni Sister Hilda Loang. Salamat ta sa atong buhi nga Dios, nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ang Dios magauban, magaproteksyon, ug ang pulong sa Ginoo. Ako mga pag-ampo ang inyong kasing-kasing ablihan ug madiunawan. Walay pulos matud pa. Request kog kanta Pastor Labaw sa tanang butang gikan sa walay pulos. Gikan ni walay pulos. Nganong walay pulos man sad main tatong katong medyo na murag walay pulos. Sa pulong mo nga gisaad mo sa pulong mo. Oras sa itong programa alas 10:14 sa kabuntagon. Padayon natong paminaw ng mga awit makalangit. Kaya sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, balikan kining tanan.
Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Kasing ko Ginoo. Mayong gabi ni Jean Can, makabuhi nga pulong sa maong awit, Pastor. Tinuod yun. Matot pa, hallelujah, makahilagta. Mayong nga pagiguban ni Estrella Maloran or Baloran. Morning sa inyong tanan, Pastor Gideon. May puntag, Grinatada. Good morning, Pastor. Salamat na makapaminaw na po. May salamat sa Ginoo. Si Estrella Baloran, Pastor, tabangi ko ug unsa ni akong damgo. Nga gipa ako sa bitin ug ako ang luyo. Gitabangan ko sa iro. Salamat, Pastor. Okay. Ang bitin naghisgot na og limbong. Dunay panahon sa imong kinabuhi nga imo ning masinatian nga usas mga imo makailahigala o kaha sa imuhang pamilya nga kana bitawng naay mga panahon nga bisan sa ginagmayng butang ikaw gilimpungan. O ang pinaka kuan pagyud ana kana nga ikaw mo igisgutan sa mga hakog, mga tihik, mga dalo. O ayaw gayod na ikalain ug ayaw gayod og pabilin diha. Ilaylo kanang mga pulong nga dili maayo. Ayaw dawata ug ayaw intertina ang mga pulong nga dili makaayo sa imuha. Kay wala ka gipagkatao para intertino nimo na. Kanang imong damgo dili na bag-o alang sa mga tao, labinas na ngalagad sa Ginoo. Normal na kung ikaw mga lagad sa Ginoo, doon na gyoy mga panahon nga imo nang masinatian. Tikasan ka, pero kung bisan tikasan ka, libungan ka, ayaw gayod kasuko, ayaw kalain. Ang imong buhaton likay og palayo. Aron mahalad nimo ang kinatibuk-an nga to sa Ginoo. O niya maampo nimo ang mga tao nga nagbuhat niini. Pero kung imo nang tutukan o magpaduol ka sa mga tao nga ikaw lang gilibungan, ikaw lang gibinuangan, dili ka kahalad sa kinatibuk-an sa imuhang kaugalingon nga to sa Dios ug dili sad ka kaampo sa Ginoo og mga panalangin para nila kay moabot ang panahon nga mapuno ka. Mao nang usa sa mga advice kung dunay mga tao nga dili maayo sa imuha, likay. Bisan pa kung muingon silang Kristohanon, kay maunay giingon ni Apostol Pablo nga likay ang mga taong miingong Kristohanon apan kalibutanon. Kay nganong kinahanglan kang mulikay aron makaampo ka sa Dios. Gikan ni Lolita R. Amis, Pastor, help me to pray nga dili manganak ang akong anak. Dali manganak ang akong anak naa sa Dapitan Memorial Hospital. God bless you and thank you. Pastor Miriam Amis Catalonian ang nagpa-pray. Mag-abot ta alang sa imong anak Lolita Amis nga naa karon sa hospital nga dili maglisod og pagpanganak ang imong anak. Sister Lolita Amis, pangayoon nato sa Ginoo og ihatag na niya. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom niya kami sa pagdango pagduol kanimo alang sa mga panginahanglanon sa anak ni Sister Lolita Amis Ginoo nga naa karon sa hospital nga among gipangayo nga dali ra gyud nga mga anak niining mga takna o kaha sa lain pang mga takna dili siya maglisod ug normal ra gyud ang pagdeliver pagpagawas sa maong bata nga imong gihatag Ginoo. Salamat o Dios sa imuhang pagtubag sa among mga pag-ampo. Kami o Dios nagtuo na sayod nga naa kanunay ang imong gahom aron sa paghatag Ginoo sa among gipangayo kanimo. Busa amahan amo kanang gipasalamatan, amo kang gipasidunggan sa imong pagtubag kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa among gipangagihangyo di kanimo. Dios ka nga matinud-anog maluluyon, mahinatagon kanamo nga misalig midango bituo kanimo. Salamat amahan, mga pagdaig, pagpasalamat amo kining hihalad diha kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Tuohi Sister Lolita,
tuhi nga ang imuhang anak normal ang paggawas sa bata. Si Jillian Milgito Garces, maayo nga buntag pastor. Padyod mahuman nako paminaw imuhang live gabi reply nako wala koy jote. Okay. Dalaygon ang Dios magapanalangin mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ato nga tagaan og pagtagad ang awit diri imong gunit diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Paminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Wala ko kapalungan. Mayo nga pakiguban ni Ronalyn Bregoli. Mayo nga pakiguban ni Estrella Baloran. Daghang salamat pastor, salamat Jud, and God bless and your family. Si Raquel Bordin, maayo nga bundag pastor, palihog ko og greet sa akong tatay Rodolfo Castellanes ug nanay Florentina Castellanes. 83 na 83 years old na sila. Kanunay gyud silang maminaw. Malipay gyud sila pastor. Salamat kaayo. Nanay, tatay, salamat kaayo sa Ginoo sa inyo iyang pag-atiman ninyo. Sister Raquel, asa mo dapit? Salamat kaayo ni nanay ni tatay, no? Bisan sa ilang pangidaron na kanunay ang pagkamalipayon sa pagpaminaw diha sa mga pulong sa atong labang makagagahon. Tatay Rodolfo, nanay Florentina, salamat kaayo sa Dios ug dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Ilabi na sa inyohang pagpuyo ug sa inyohang pamilya ug mga apo. Sinida Naro Tamba, maayong buntag, maayong nga pakiguban. Akong ginasig ang matagusa sa pag-share ni ining adto sa inyong mga kaila higala sa ato ang FB Live, inyohang FB Live o kaha sa mga kaigsuonan, mga kaigalaag, kailag pamilya aron masayod sila nga nag-live na sa ta. Kalimot mga kaigsuonan, ingon nga kita mga tinon-an ni Jesus, kinahanglan paipadayon nato ang pagmemorya, pag-memory verse, pag-tipig sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Daghan kaayo mga panahon nga pwede nimo nang buhaton, daghang mga bakante bikano sa imuhang kinabuhi labi na sa imuhang gitrabahoan
Dunay mga time nga makarelax ka. Kanang mga time pwede nimo nang gamiton gyud sa pag memory verse ug sa imong pagbuhat niya na nakit-an ka sa Dios. Og ang Dios nga nakakita kanimo magpanalangin gyud nimo. Sultihan ti ka mga kaigsuonan, ang Dios dili gid na mopakyas sa ihang mga pulong. Tuhi ug buhata, makita nimo ang resulta. Mayong pakiguban, matod pa ni Raquel Borden, Davao City. Salamat kay Pastor Nalipay gyud sila, mangita sila sa imong way og kanta. Pangumusta ra ko ni Tatay Rodolfo og Nanay Florentina, Sister Raquel. Grabe no, kataas na sa ilang pangindaron, 83 na. Naagyog ko'y kuan gyud listener sa una sa Love Radio 97.9, Love Radio Cebu, commercial nga FM. Listener to sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, gikan sa pagbalaan kamo kay ako balaan man hangtod na himo nga pulong mo kinabuhi ko. Iyag kong giadto sa House of Prayer diin ko gibutang sa Ginoo. Nakikita gid siya kanang inanang pangidaron mga kaigsuonan, kanang ilang panet mura nag plastic, kanang kuan na gyud bliss na gyud kaayo sila bitaw. Kay kanang mugunit ko sa katong tatay, nanay, nalimot ko kisatungan, taga-Bulacau. Muna nga, kuang gyud sila, moyong ko nga bliss kayo, musakay paghabal-habal. Unya gikan sa Bulacau paingon sa Mandawi, pwede ra gyud nga musakay sa motor siya ra usa. Una nga, grabe ka-bliss ang ato mga kaigsuonan. Si Nida Naro Tamba, hapit na unta ko na ulahi, pastor, kay naglaba ako. Pero salamat sa Ginoo kay nakaapas pagyod. Okay, salamat kay sa Ginoo pagkanindutan, no. Awit makalangit diri lang sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, akong tagaan og pagtagad awit sa kagawasan. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan. Ato ning tagaag pagtagad. Mayo nga pakiguban ni Ronalyn Bregoli, pastor, salamat sa pagtugtog sa maong kanta. Kay favorite song nako sa God Bless. Salamat kaayo. Napalihog gyud i-share ang ato nga programa, ilabi na sa ato karong hisgutan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Diha sa Roma Kapitulo 12, versikulo 3 hangtod sa versikulo 8. Maangkon mo ihanggasan pagkadahon sa grasya mo, gikan karon awit ko kining awit sa kagawasan, awit sa pagkagamanan buhat mo, kahibulungan ako gawas nun na sa mga gapos, sa mga gapos. Ang Diyos ay higugma, bugtungan na ihatag niya. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Matod pa diri ni Paps Gilon Minggito. Shout out nako ako ang pastor nga amigo, Pastor Rodel Delvel. Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Pastor, may buntag. Happy watching ninyong tanan. Si Velma Alipaw, good morning pastor. Salamat sa Dios nakaapas pa ko. Wow. Lolita Amis, thank you Pastor Gideon sa prayer bisan layo mi diha apan ang gitagaan namo og pagtagad ang among request nga pagampo pastor. Salamat sa Dios
nga usa ka nga gigamit niya aron sa pagampo sa nagkinahanglan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Tuoy nga ang imuhang anak normal ang iyahang pagawas sa iyahang anak, sa iyahang bata. Si Vilma Alipaw o matod pa watching from Taganaan, Surigao del Norte. Si Asiha Ango, maayong buntag, good morning, good day pastor, og sa tanang tigpaminaw watching from Kagawasan di Mataling. Okay, asa man ni dapit. Request og song Ginoo Salamat. Si Eli Rosie Dala, maayong buntag pastor watching from Malabon, Akaya. Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin. Una mo'y mga pangutana, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri sa ato nga panag-uban. Ug ang Dios magpahiluna og tubag sumala sa inyong gikinahanglan. Ayaw mo ka ikog kay ang kaikog dili gyud na makatabang. O Dios, walay makalabaw kanimo man. Hari ka, Jesus, tanan magayupo kanimo man. Mayong pagiguban ni Delfar. Shout out pastor kang Mama Modista o Parinias pastor. Salamat, God bless. Tis Marie, shout out po sa mga Magtiway family o Mendoza o Baldago family. Salamat kaayo sa inyong pagiguban o pag-share sa ato nga programa ngadto na sa mga kailahigala ilabi na sa inyong pamilya. Si Leros Isdala, mato pa request sa good news of God para kay Kate pa-flight Saudi karon. Wow, no? Salamat kay Ginoo. Si Freddy Aquino, pastor, na ako'y damgo pastor nga samtang nagtindog daw ko sa atubangan sa koral nga kawayan kundiin didto ko nagtanom og sagbot nga mukatay pero tambal daw to sa kilid sa ako ang gitamnan. Naay gamay nga dalan ako ang nasilipan unya sa akong pagtan-aw sa akong likod na ay balay og naay naghigda og naapoy na minaw sa akong gisulti. Salamat pastor. Dunay tao nga diin ka dadon sa Ginoo aron imong bisitahon aron mahatod og masultihan nimo sa iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios magadihog magapanalangin kanimo Brother Freddy Aquino. Susana Pableo, maayong buntag Pastor Gideon og sa tanan nagsunod ani mga program dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Tis Marie, thank you Pastor, salamat sa atong tanan. Si Girly Salvia Pigalan, blessed morning sa tanan watching from Saudi. Kumusta ka Sister Girly? Ang Dios magapadayon magpanalangin kanimo. Ampingan ka sa Ginoo og tagaan kag maayong lawas ug kusog kalipay kalinaw sa imong pagtrabaho sa Saudi. Atong oras mga kaigsoon, alas 10:33, ato nasugdan ang pulong sa Dios. Human aning labaw sa tanang butang mo ato nata sa pulong sa Ginoo. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaogan. Sa Shine Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-unsa man ang niyag ning kalibutan, kung ikaw, Diyos,
sa tanang butang gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Maunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran, mag-unsa man kaani ang ning kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalina ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Labaw sa tanang butang ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin ka nato.
Akong gihangyo matag usa sa pagkuha sa inyong Biblia ug ablihe diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 3 hangtod sa 8. Kalipay o dalampan. May nga buntag ni Ifabol Joey. Good morning po, Pastor. Pwede request og nasaan na kaya ko. Ako na nang andamon ha. Brother Josepino, paran maayong nga buntag Pastor Gideon og sa tibuok nimo tibuok kaigsuonan diha kang Kristo. Minaw lang ko samtang katrabaho kay bag-o lang ko nahuman sa replay sa live nimo gabi. I-request ko labod. God bless. Ikaw ang puso. Alang sa ato mga suging tipaminaw sa Shiny 101.3. Ganano ka diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Happy listening ninyong tanan. Laygon ng Dios magpanalangin. Paki-share sa ato ang live VP ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gihangyo matagusa nga ato ta sa pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga na doon na mo'y Biblia ug doon na mo'y insakto na nga time gyud nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay. Ang Roma kapitulo 12 mga kaigsunan ako ning gibahin-bahin gikan sa Roma kapitulo 1 kapitulo 12 1 hangtod sa 2 mao nay atong gisgutan kagabi. Karon mga kaigsuonan ang bersikulo 3 hangtod ni sa bersikulo 8. Ako ning pagkabasahon. Ingon dinhi kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-una og hukmi ang inyong kaugalingon sama sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matagbahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo og nalambigit kita sa usag-usa. Ingon nga nagkalaing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang ato ang nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag maghatag nga madagayaon gayod, ang mangulog kinahanglan magkugi, ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Magampo ta ato ning adadon diha ablihan sa mga pag-ampo. Amahan namo nga Dios ang makagagahom. Salamat o Dios nga imong giandam na usab ang among kasing-kasing una sa imong mga pulong. Amo kang pasalamatan sa pagpanalangin gyud sa among kinabuhi sa mga mensahe nga amo karong madunggan. I declare blessing nga wala gay maka-disturbo sa among pagpamati aron masabtan namo ang imong mga pulong sa amo ang pagpaminaw niini. Salamat o Dios sa imong tubag, mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo. In Jesus name. Amen. Amen. Mayo nga buntag sa tanan no og mayo nga pagpahilona. Ako nagtuo nga no na mo'y mga trabaho bisan og naa mo yung mga trabaho karon sa gihapon ang inyong idudungog kanunay nagdawat sa mga pulong sa Ginoo. Ug ang Dios nakakita na side sa imong gibuhat og panalanginan gayud ka sumala sa iyang mga saad, bulahan kato nga naminaw, bulahan katong nagbasa, bulahan katong nagtuman sa mga nahisulat ni ining maong libro sa mga propesiya. Kay kini mahitabo gayud ug imo gayon ning masinatian kung imo ning tumanon. Ako mga pagdasig sa tanan nga makadungog ni ining maong nga programa ug sa mga pulong sa Dios nga ato karong mabati, ako mga pagdasig nga imo gayong eksaminon kanunay ang imong kaugalingon nga padayon nga magkinabuhing batarog balaan og magkinabuhi diha sa pulong sa Dios. Kay ang mga pulong sa Dios dili man gyud mapakyas, ang mga mensahe sa Dios dili man gyud mobalik nga pulong adto sa Dios kun dili makit-an man ni diha sa buhat.
Aron ang mga bunga ug ang ganti dili gayud masayang. Atong hinumduman ang pagpangalagad ingon si Apostol Pablo dili gayud na makawang. Kung ikaw mo barog, mo tindog nga dili gayud matarog diha sa imong pag-alagad sa Dios uban ang pagkamakugihon. Diha sa unang Korinto kapitulo 15:58 miingon gyud si Apostol Pablo, busa mga igsoon tindog kamo nga lig-on nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad kay nasayod man kita nga atong pag-alagad sa Dios dili gayud makawang. Kay ngano man walay buhat nato nga dili gayud giniagantihan. Dili man maayo nga buhat ug maayo man nga buhat kita makaani niini. Sigurohon nato nga ang ganti maakalipay nato kana maka-smile ta sa panahon nga makadawat ta ganti. Dili kay murag madismaya ka modawat ka ganti kay resulta po nas imong binuhatan. Mga igsoon, ako ang dasig nga sa pag-alagad sa Dios mga kaigsuonan dili na siya by season. Dili na siya panahon-panahon or gitawag bulan-bulan. Ang pulong pagpangalagad sa dihang ni desisyon ka sa pagpangalagad sa Dios bisan sa unsay sitwasyon panahon sa imong kinabuhi, kinahanglan naa kanunay ang kadasig sa pag-alagad. Kinahanglan dili siya mura siyag balod nga murag dasig mura po og luya. Dili maayo mga kaigsuonan nga kusog kag karon hinay na sad ugma. Kinahanglan gyud ang imong pagpangalagad steady ka nga nagsalig sa gahom sa Dios. Dili kay sa imong makita. Dili kay sa atong pagbati. Kinahanglan ang atong pag-alagad nagdepende kanunay sa minsay sa Dios. Dili kay nagdepende sa ato ang pagbati. Kay ang mahitabo mga kaigsuonan kini ra batong kaugalingon lahi kay lahi ni og pagbati. Nay panahon nga mubati kag kaluya, kalipay, kaguol, kasakit unya kun ang imong pagpangalagad nagdepende ana mga kaigsuonan way lami. Dili ka makit-an nga matinud-anon ug dili gyud ka makit-an mga kaigsuonan nga makapahimuot ka sa Dios. Kinahanglan ang imong pagpangalagad puno gyud sa kadasig, manaa may mga pagsulay na amas kadagaya kalisod ug uban pa nga mga sitwasyon nga imong nasinatian kaniadto hangtod karon kinahanglan ang imong pagpangalagad naa kanunay ang kadasig, naa kanunay ang kaisog kusog nga gikan sa atong nga Dios. Og hinumdumi mga kaigsuonan ang kusog nga naa nimo dili dapat na nimo ipasigarbo bisan pa ang tanan nga naa nimo, bisan pa ang mga gasa o mga talento. Gani ayaw apsa nga mas nindot ka tan-awon, mas abilideran ka ug mas kana bitang mas maayo ka kaysa uban. Ayaw na paningkamuti nga maunay imong ibuhaton samtang nangalagad ka sa Dios. Kay dili malipay ang Dios, dili gyud na dawaton sa Dios ang imong pagpangalagad mga kaigsuonan kung inana ang makit-an sa Dios nga pakitang tao ka. Kinahanglan kinasingkasing. Kinahanglan ikaw ang Dios. Sigurohon nimo nga na kay relasyon. Ingon diri sa versikulo 3 mga kaigsuonan, kini maoy mensahe nga pagpasiuna aron makabot ang panaghiusa. Aron makabot ang pag-uswag, pagtubo sa bulhaton diin kagibutang sa Ginoo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan dapat sa imong pagpangalagad o sa atong pagpangalagad walay kupitinsihanay. Kinahanglan dili magbinagaanay. Og aron malikayan ang pagkakupitinsihanay o pagkabinanggaay sa gitawag karatula o sa mga buluhaton ibinsod sa imuhang simbahan. Dunay advice si Pablo nga angay natong tipigan ug angay natong i-apply sa atong pag-alagad sa Dios samtang naatas panuyanan, naatas trabahoan o kaha sa simbahan. Versikulo 3. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sultihan ko kamong tanan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan kining maong mensahe nagpakita na nga ang ihang pagwali, ang ihang pagsangyaw dili tungod sa iyang abilidad. Dili tungod kay haniti siyang manulti, kundili tungod na sa grasya sa Dios, nakahimo siya sa pagwali. Kung wala pa kadawat siya sa grasya sa Dios, dili mahimong magwawali si Pablo. Ang atong makit-an ni Pablo, manglulutos siya. Mao bitaw nang lahi ang tao nga wala mailalom sa grasya, maulipon or nagpailalom sa grasya kay nangalagad na nga
nag-agad sa unsay naa niya. Pero ang tao mga kaigsuonan nga naulipon o nailalom diha sa grasya sa Dios, kanunay nang nag-agad sa grasya sa Dios. But ipasabot mga kaigsuonan ko sa Ginoo, padayon niyang mapataas ang Dios sa iyang kinabuhi. Mauni si Pablo nga nakasulti siya, nakasangyaw siya. Mailahan ra nimo mga kaigsuonan nga ang tao nga wala mailalom sa grasya, nga moingon siyang Kristohanon apan wala mailalom sa grasya, kay mahitabo ana kanunay ra siyang manglutos sa iyang isig ka Kristohanon. Lutoson niya ang mga tao, butang-butangan, hulgaon ug maun manay kahimtang ni Pablo. Sa wala pa na ilalom si Apostol Pablo sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo, imong makit-an si Apostol Pablo nga sa iyang pagtuo og Dios, pero ang iyang kahimtang manglulutos. Mauna nga kung imuhang mga kaila diha sa simbahan o sa uban pang mga simbahan nga walay laing nakatunan kundili ang pagpanglutos, pagpangdaot lamang sa iyang isig ka Kristohanon, wa gani nahimo aron matudloan ni ang iyang kaugalingon ug uban mga tao igo ra gyud sa pagdaot paglutos. Namang mga tao nga way lain nga nakatunan ang pagpanglutos. Walay lain ang nakatunan ang pagsaway. Kung moadto sa pika simbahan, ang iyang makit-an mo ra siyang perpekto ug ang nagdumala kanang dili mao. O ang mahitabuan na muundang nasad na diha dayong balik na pod sa laing simbahan. Moadto na pod sa laing simbahan, mo magsige na lang balhin-balhin. Munang dunay mga minsay sa ubang mga pastor nga duna kunoy mga Kristohanon nga murag gitawag og frag Christian. Duna po'y mga kinaiya sa Kristohanon nga mura kunog flashlight Christian. Nga kusog kaayong mangiwag. Kusog kaayong mo kanang musaway sa kinabuhi sa o Pinoy-anan sa laing tao pero sud sa iyang Pinoy-anan nagkabulingit. Siguro uban na to o kamo mismo nakasinati nga dunay mga kinaiya nga inana. Og ang mga tao nga magbaton og kinaiya nga sama ni ana mga kaigsuonan magsige nagbalik-balik. Usabot ipasabot magsige nagbalik-balik sa uno. Dili nimo na sila makit-an nga miuswag. Dili na nimo sila makit-an mga kaigsuonan nga mismo ang Ginoo ta dapat mo pataas sa ilang kinabuhi. Di yun makit-an nimo nga muuswag ang tao nga inana og kinaiya. Ang tambag ni Apostol Pablo sa imong pakigsusi ug sa imuhang pag-examine sa imong kaugalingon, ayaw eksamina karon ang dili nimo kaugalingon. Ang atong kaugalingon mo'y dapat natong i-examinon unsay angay natong buhaton aron magpabilin ta diha sa pagpangalagad sa Dios. Kay ang klaro nga pagpangalagad sa Dios, dili man ang ato ang kaugalingon mo'y gipataas, dili man ang atong kaugalingon mo'y gipakita, kundili ang ato mang Ginoo mo'y ato mang gipakita. Aron kita makasiguro nga si Ginoong Hesus mo'y atong gipakita nagkinabuhitas kinaiya og pagtulunan ni Jesus. Si Jesus mismo miingon nga kung magkinabuhi kamo sa akong mga pagtulunan, tinuod gyud mo nga akong mga tinunan. Now, usa sa mga advice ni Apostol Pablo mga kaigsuonan diha sa bersikulo 3, ingon siya diha nga kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Dinhi gipakita mga kaigsuonan ng bawal ang imahinasyon. Gidili gyud sa pagpangalagad kung ikaw nangalagad sa Dios, ayaw batasana nga naa kas imahinasyon kanunay. Kanang mag-imagine ka ba nga murag angayan ka kaysa uban. Guwapa ka kaysa uban, nindot ka kaysa uban, mo na nga ang mahitabo mga kaigsuonan nya imong kalag mutug-an man na. Abi sagsaon nimo og kuan pagwapa, inana ra gyud na imong itsura. Ang mahitabo mga igsuon, mura kag mangilad. Kini nga bersikulo ha mga kaigsuonan nag dasig ni nato aron pa eksamino nato tong kaugalingon nga dili gyud nato tugutan nga mauni atong makit-an nga
Kana bitong ipakita natos mga tao nga mao ni atong hitsura, mao ni atong kahimtang, murag ipanalinganan bisag wa. Naabi agyuin ana mga kaigsuonan nga murag ipanalanginan bisud ang tinuod wa. Murag pugso nila ang ilang kaugalingon mga kaigsuonan nga pagpakita sa mga tao sa kalibutan inaana ang kahimtang pero di day tinuod. Dili na mauy kahimutan sa Dios kay pagpangilad o pagpanglimbong lang na sa tao unang giilad ana ang kaugalingon. Nya dili malipay ang Dios nga mo na iya makitaan sa panahon nga ikaw nangalagad niya. Mao na niingon siya mga kaigsuonan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hisgutan nato ang kahimtang mga kaigsuonan kay usa man ni ka mensahe nga dapat natong makitaan diha sa atong kaugalingon ug sa atong Pinoy-anan. Dunay mga tao gyud nga naas ilang kaisipan or sa ilang huna-huna nga gwapa kay sila. Nindot kay sila. Bisag maura gyud nang naong. Mo nang mo gamit og katong peace up man siguro to, peace up. Gamit gyud unya ala. Maningkamot gyud nga kanang magpa-cute, murag magpapansin ba? Kanang ba pinaana mga kaigsunan. Mura naunsa na. Lain na kaayo tanahon mga igsuon pero kay nag-imagine man sila. Ginaisip man nila ang ilang kaugalingon nga nindot ni palabuan na ini. Kasagaran na ba mga kaigsuonan mabantayan nimo kung imong tan-aw na asa sa worship team? Ang may tabo manggod nga kung imong hunaon nga labaw ang imong kaugalingon, mura ka og imong patuohon ang imong kaugalingon nga dili na may nani kung wala ka. Mura bitaw mawagtang si Jesus gyud sa imong kinabuhi. Dili lang kay mura, mawagtang gyud si Jesus sa imong kinabuhi. Kung ang atong kaisipan, ang atong hunahuna ato nang giilang atong kaugalingon nga labaw sa atong tinuod nga kahimtang. Naiuban mga kaigsuonan ato rang hisgutan ning tinuod nga kahimtang. Naiuban nga murag pertig yung pagkalimpiadaha. Limpiada, murag gitawag siya nit kaayo nga tan-awon. Unya nindot ba gyud kaayo nga tan-awon ang nit. Kana bang hinlo kayong tan-awon? Kanang buhok arrange ang kung manuot kanang pinili gyud kanang bungga na bungga kanunay bisan moadto ra sa merkado parang inana ba kaingon nga nindot ba sa tan-awon mga igsuon pero kung inana kanindot dapat ang tinuod nga kahimtang asa man nato makit-an ang tinuod nga kahimtang dili na sa paglakaw. Mao bitaw nang akong advice no sa mga ulitaw. Ako ginang kamong mga ulitaw ayaw mo pag sigig dulag email wa mo'y makuha ana. May maminaw mo diri sa atong programa do na pa mo'y makuha diri. Kamo mga ulitaw, kami di naman may mga ulitaw. Minio naman mi. Ang ako ang mga nahibaw-an ako guning i-share ninyo. Kamo po mga ginikanan nga dunay mga ulitaw dahing anak. Ayaw taon sad ninyo na pasagdahi. Tudloi sad na unsaon pagpaninguha. Kay kung makapangasawa na sila hugawan, ambot lang kung makatkaon ba mo tarong. Penting yung paita kung makapangasawa ng imong anak kong hugawan. Ambot lang. Kuyaw pa gyud kung matakdan. Maura bitaw na niingon si Apostol si Solomon nga ayaw pakig-uban anang mga taong kahig ulo kay matud pa matakdan unya maglisod unya ka og kalingkawas. Kung ari gyapon na sa pagkahugawan. Manakod lisod nagmusanay. Mao na nga daay mga tao nga grabe kay kanit. Pero adtos kusina, adtos CR, adtos ilang kwarto, mao nay tinuod nga kahimtang. Nagkamuritsing.
Okay ra gyud kung maayong manamit unya arrangement ang kusina, arrangement ang CR unya limpyo. Wow, pagkaninduta. Inana. Pero dili maayo mga kaigsuonan nga kitang mga Kristohanon naara kanunay sa imahinasyon. Nga mato dinhi nga ayaw gyud isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Kung itumon ka di itumon gud ka. Ayaw na lang gyud na ipakita sa social media sa FB nga mura kag prinsesa. Apoy uban mga kaigsuonan bisag ang ilong murag palwa. Inig na social media ang ilong pertinang tilinisa. Mura nagmakasamad kung hikapon. Dili man na pag-unsa mga kaigsuonan. Maura ko ni kini akong ilong, maura ko ng atong ilong god. Dawato nato na. Dili kay moingon tang deserve man pastor nga magpa nindot og kuan kay na may kwarta. Kana kung na kay kwarta. Pero kung wala kay kwarta, nagpanindot ra kas imong hitsura, inutang pa. Kang pagka nangalagad ta Ginoo ana mga kaigsuonan, kini bitaw nga to ang paghisgot sa mga gisgotan ni Apostol Pablo. Mga igsuon, klarohon ra gyud nato ni. Kay nangalagad man tas Ginoo. Dili maayo mga kaigsuonan nga mga lagad ta nga giapas nato nga mas nindot ang ato ang tinuod nga hitsura kaysa tinuod nga kahimtang. Ako nagtuo nga sa inyong pagpaminaw nakakita mo sa unsay gipasabot sa Biblia. Inyong nasabtan kung unsay gipakita diha sa Biblia. Ingon sa ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Kung mao gyud nay tinuod ninyong kahimtang, mao nay imong isulti, mao nay imong ipakita. Dili kay tan-awon limpyo perti ditong hugawana. Tigyong pati ana. Hinoon ligdunga ang inyong panghunahon na hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakong pagtuo gihatag sa Dios kaninyo. So ang atong kaugalingon kinahanglan atong aksimenon, atong utingkahon o susyahon nato atong kaugalingon. Lain mga kaigsuonan kanang bati kay ng mga lagad taon niya pangilad lang bitaw. Moingon nga pagpakita nga mao ni grabe ang Dios nga nag-uban. Unya ambot lang, pamilya da ito ambot lang. Lisod. Pero sa usa ka pastor mga kaigsuonan, usa ka magwawali, butang lang nako tog magwawali nga giwali sad. Nagwali siya dili sa tinuod niyang kahimtang. Ingon siya maayo kay ang Ginoo padayon nagpanalangin o nagtagbo bisan pa man sa sitwasyon apan kanunay ang Dios nagpanalangin kanunay miniyang gitagbo. Unya siya nga nagwali nauna di ay siyang pamilya ug siyang asawa. Kay ang asawa mga kaigsuonan naulahi kay wa pay pamahaw kay wa day ikapamahaw. Unya kay siya nga bana kinahanglan mag-isang muwali, awali gisa dito. Niya, kasagaran ba sa magwali sa una, mga kaigsunan, in short kaayo, niya dagko kayo mga lawlaw kayo mga kuan. Lawlaw kayo og long sleeve, lawlaw kay karsones. Kay ipakita lagi nga gipanalanginan sa Ginoo. Ara, lawlaw, mura nagsaya noon ng karsones. Niya, hiktan og pisi. Ya, ipadawal na tong pulo diri mga kaigsuon na long sleeve para di makita ng pisi. Kay wala kay bakos. Niya, bit-bit og Bible, inigwali. Mga igsuon, maayo kayo ang Ginoo, nagtagbo. Nagpanalangin. Wa gyud mi gut me. Say wa gut me nga o magani kasunod dayon ang pamilya kay way pamahaw kay wa po di ikapamahaw manghangyo pa. Nahitabo kay pagwali mga kaigsuonan
sugod na gwali. Mga igsuon maayo kay ang Ginoo. Dalaygon siya nga naga-provide sa tanan namong gikinahanglan. Wa gyud gut mi basta kay mga lagad da. Inana ang tinuod nga tawo nga mga lagad sa Ginoo di gyud gut man. Maumapoy pag-abot siyang asawa. May gani kay ang iyang asawa na irespeto. Wala mo singgit. Unsay way gut mi nga perting gutuma wa mo singgit. Nisulibat ra ng mata. Bati kayo mga kaigsuonan nga inana ang ato ang kahimtang. Kinaiya bitaw nga ipakita sa mga tao nga muni ang itsura bisag di mao. Ang tinuod nga pagpangalagad mga igsoon ug unsay naa nimo ug unsay imong kahimtang gud. Ayo ikaulaw nga mo nay makitaan sa mga tao kay mao man ay tinuod. Aron matambagan ka. Aron masultihan ka. Nganong gusto sa Ginoo nga ang tinuod nga kahimtang maoy ipakita aron matabangan ka, aron masultihan ka, matudluan ka sa angay nimong buhaton. Nabitaw naay mga babae, mga igsoon, ambot lang unsay kasagaran sa inyohang nakitaan kay ako kusog mangyud ko maniid, ambot lang nganong kusog gyud ko maniid. Kana bitang naay mga babae nga prehara po na babae lalaki. Sa kinaiya gyud na sa tao naay tao nga murabag grabe ka istrikta. Kana bitang kanang murag dili maduulag laki. Pero sulod sa iyang kasing-kasing, nangandoy itong duulog laki, ang iog laki. Nakuha ninyo? Ang naitabo mga kaigsuonan na naabta noon sa expiration sa edad. Na ako'y na kanabitang kulukabildo sa kanang sitwasyon sa tao nga nganong dugay ka isang naminyo. Kaya sa panahon sa una, wala pa may uso ng apam-apam. Ambot lang karon pertin mong kusuga murag pa kusog pas motor. Daghan na man kayrong apam-apa mga kaigsuonan. Sa una, grabe sa ka-istrikta. Kung anong dugay po ka nagminyo nang ay nanay manggo ni John nga bati lagi kay nang ipakita nato sa publiko, ipakita nato sa mga tao nga kuang kaita istrikta kayo pero suda isa mong kasing-kasing kiligon biya mi unta kana rag yung mura og ipalabaw ipatigbabaw gyud namo ba nga kuan kanang inana gyud mi pero sud sa among kasing-kasing sa tinuod dayon kasing-kasing kiligon da mi og ang og laki. Mao na nga walay nakaduol, mataha ang mga laki nga muhangyo. O niya ana. Walay makatambag. Pero kung ang tinuod nimong kahimtang maglabi na kung naa kay taong duolon sa uman nga maumang gyud ni. Pero kung ang Ginoo ra gyud mopahilona nining tanan, maumang gyud ni among kahimtang inani ipakita gyud ba? Na maluoy ang Ginoo, tabangan ka. Ayaw isipa nga ang imuhang kaugalingon labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Ibin sa atong hitsura sa pagpuyo. Hitsura sa atong kaugalingon kinahanglan ipakita maunay tinuod nga kahimtang. Ayaw taghuy aron matambagan ka, matudluan ka, mas maayo gani na ipangonsulta nimo, di ba? Kay usa na sa ibin sa simbahan mga kaigsuonan kana bitawng naa ka sa simbahan kay gisgutan man gud dinhi sa pagpangalaga do na say mga nagkalain-lain katakos or diha sa simbahan na ay sekretary, treasurer, nay auditor, uban pang mga opisyal diha sa simbahan, nay pastor, nay assistant pastor, nay elders, nay deacons, mga katabang diha sa simbahan. Unya kung ikaw usa sa mga opisyal diha sa simbahan, pangumustahon ka sa imong pastor o ka sa imong maigsuonan, Brad, okay ra ka ani Brad? Kining buluhaton nga okay ra ka? Ang imuhang pagbati na
dili na okay. Unya tungod kay naikog lang ka, ipakita nimong okay, okay na lang, okay ra kaayo. Oy, Ginoo God mo kuan. Nag-uban gud okay nya mo pagarpar pag yung okay, pag panghinambog naman gud na. Ang mahitabo siging okay at dain mga kaigsunan kusog daay kay tong mumahay. Ay dili patungod niya, dili man ta ni mainani. Mga igsuon, usa sa mga problema sa simbahan kanang dili mo tug-an sa tinuod nga kahimtang. Mayon ang pastor Brad, okay ra imong asawa? Sis, okay ra imong bana nga mao ni imong trabaho, imong buluhaton. Sahay madugay biya ka, ay okay ra, makasabot ra gyud to si sister, makasabot ra gyud si brother. Kasabot ra. Maayo kayo to. Pag ulit ay magbungol. Dili na siya mao. Ngano man, dili man ka maampo ana. Dili sad ka matabangan. Maunay rason nganong kinahanglan natong ipakita kung unsay tinuod. Ayaw okay nga dili okay. Kung dili okay, kana mo ipakita, dili okay. Para maampo ka, para matudluan ka, para matabangan ka, para walay panahon si Satanas sa paglinglag kanimo. Kung sa imuhang pagbati sa imong sitwasyon, sa imong kahimtang, sa imong pamilya, sa imong pagpangalaga, dili okay, maunay imong ipahibalo sa imong kaigsuonan, dili gyud ko okay. Unsa may inyong ika-advise? Una sa tanan, daghan silang mabuhat, imong makaigsuonan diha sa Ginoo, daghan silang mabuhat diha sa mga pag-ampo. Daghang mutuaw sa Dios alang nimo, makalingkawas ka sa pulong nga dili okay, sa kahimtang nga dili okay. Inana na maunay gusto sa Ginoo nga kinahanglan ang tinuod nga kahimtang maoy ipakita. Dili kay mag-isip-isip lang ta, mag-imagine lang ta nga okay, di day okay. Mga igsuon, isulti ang tinuod. Dili kay tabunan ang tinuod. Isulti, ipakita. Ilabi na sa inyong simbahan. Bati kaayo mga kaigsunan kung naa ka sa simbahan, o niya, labi na kung naa mo sa team, especially sa naa mo sa worship team, ikaw nga mo dala, ikaw nga mo tugtog, dili day okay. Mala og uga kaayo ang inyong pagsimba. Ingon din mga kaigsuonan, daghang mga bahin sa bersikulo 4, daghang mga bahin ang atong lawas. Okay, balikon ako ang bersikulo 3. Ingon sa diri, hinuon ligdunga ang inyong panghuna-una. Kanang ligdunga ang inyong panghuna-una, kana bitang mutug-an ka kung unsa gyud tinuod. Ang taong ligdong mga kaigsuonan, mutug-an gyud siya kung unsay tinuod nga kahimtang. Ingon siya, hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kay magpa-accept nga okay ra, dili okay. So dili ka matabangan sa pag-ampog, dili ka matabangan sa pagtudlo, di ka magiyahan. So, kinahanglan gyud unsay tinuod nga kahimtang, unsay tinuod nga pagbati sitwasyon sa imong kaugalingon o sa imong pamilya sa punong panayanan sa imong pag-alagad sa Dios, maunay imuhang dad-on o gipakita diha sa imong kongregasyon sa simbahan. Daghang mga bahin ang atong lawas ug matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa. Nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Bersikulo 6, busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos. Sumala sa grasya nga gihatag kana sa Dios kanato, kun may katakos kita sa pagwali mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Now, ingon siya din sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung wala kay katakos sa pagwali, pero naa kay katakos di ay sa pagtudlo, unya gi-schedulean ka nga muwali, brad sis, ikaw mo'y wali.
Unya miingon dayon walay pugsanay ni pero walay balibaray. Unya bisag wala kay katakos sa pagwali, ang imong katakos naa sa pagtudlo, maahat gyud kas pagwali kay imo manggi pakita nga okay ra ni. Madala ra ni Ginoo ray. Ginoo ra gyud mamuhat ani. Ang nahitabo mga kaigsunan maglisod ay kaghuman. Maglisod kag human, mao nay problema. Unya nagsuroy-suroy na imong winalihan kaysa mutudlo ka. Kung sa panahon nga agnihon ka, unya wala pa kay katakos. Lahi pa ang katakos nga nanimo karon. Unya ang imuhang katakos ang pagtudlo di ay. Ingnon nimo ang tao or ang imuhang mga kaubanan diha sa simbahan, Brad, akong gisusi, akong kaugalingon, ang akong kakayanan o katakos, ang pagtudlo, dili ang pagwali. Muingon nga, Ginoo ray bala, di man na mao. Naatay nagkalilaing katakos, naatay lain-lain nga trabaho nga diinta gi andam gibansay sa atong buhi nga Dios. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaloy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Mauni gi kinahanglan gyud. Ayaw pod tuguti nga sa imong pagkakristohanon wala na kay katakos. Kay walay kristohanon nga wa gyoy katakos. Naa kay katakos pero lahi-lahi ta og katakos asa dapit ang atong katakos. Kay nganong moingon ko nga walay kristohanon nga walay katakos mga kaigsuonan? Ang tinuod nga kristohanon naa na say balaang espiritu. Og ang balaang espiritu maunay mo hatag nimong katakos. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, ang unang Korinto kapitulo 12. Unang Korinto kapitulo 12 mga igsuon. Tanawa ang unang Korinto kapitulo 12. Uno, mga igsuon buot kung masayod kamo sa kamaturan mahitungod sa mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Nasayd kamo nga ang inyong pagkadili magtuto kaniadto na isalaag kamo sa nagkalaing paagi sa pagsimbag Dios busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesukristo walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. Bersikulo 4 may nagkalaing mga hiyas apan maurang espirituha naghatag kaniya. Ang naghatag niini may nagkalaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo sa nga gialagaran, may nagkalaing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. So dinhi mga kaigsuonan gipakita ni Apostol Pablo nga kung muabot na nimo ang balang espiritu, muabot usab nimo ang hiyas, ang gasa, ang katakos. Kung maunay imuhang katakos nga imuhang nakit-an sa imong kaugalingon, gamita na sa pag-alagad sa Ginoo. Dili kay maghalahala ka, murag duphan nimo ang tanan, ang mahitabo di ay mao. Maparalyze ang imuhang buluhaton, ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Sa ako nang gikaingon, ayaw batasanan ng okay-okay bisag dili okay. Isulti ang tinuod, ipakita ang tinuod nga kahimtang diya sa pag-alagad sa Ginoo. Ngano man, kay dili ka gayud matabangan kung magsigir kag okay-okay. Ang mahitabo ana mapugos manggug ka. Ingnon ka nga nakihiyas ani sa pagluto. Oo na ako hiyas. Unsa mang klase nga luto? Kabalo kang muluto og kuan? Isda. Oo, kabalo ko muluto og isda. Unsa mang klase nga luto? Sinog ba? Ana gyud nga makaluto ra ka og isda puro sinog ba? Unsa mang lutoan nga kaya nimo?
Bisag unsang karniha sudana, makaluto ko basta kay puro ra gyud sinog ba. Dili kay muluto kag ginamay unya ang imong gigihimong ginamay ang isda amoy ambot lang. Sa kay lami. Mauna nga dili maayo nga presa usa sa ako ang kaila kanang naakay katako sa paglungag. Sa kaya nako ni. Tingkayahan ako ni unya krusada. Nagkrusada may pertindagan ng tao 40 kapin may daan. Dako kay kardiro nga gilungagan. Unya ako kabalo ko nga mulungag. Pero naamang kus field. Naamang kus area diin magmonitor kus mga tao og napalasdada ba ang ubang mga gikinahanglan para krusada. Dagyoy tiglungag gi-assign na mo unya karon ang katong gi-assign nga maoy tiglungag ayay nabisi man pud dito sugasan. Nga naaman ta toy gi-assign pud sa panghugas. Nganong nabisi man pud kay do naman po ni offer nga ako'y lungag. Nya kabalo ka mo lungag og dakong kardiro. Kaya na ko ni. Lahi biya nang maglungag kag gamayng kardiro kaysa maglungag kag kanon gamit ang dakong kardiro. Kasulay mo kanang lungag og kanon, luto og kanon nga gamit ang dakong kardiro. Dili na parehas maglungag magluto kag kanon gamit ang gamayng kardiro. Karon kay nagpasulilog man. Kaya ra, okay ra. Pila ka gantang kay pertindako ang kardiro. Nitabo mga kaigsuonan gidabdaban. Ang resulta perting hilawa. Kung kisa may galutoan sa sikuan katong giasahin. Kung anong nahilaw man sa kuan mangguna kanang na to giluto. Asa man di to ay galuto dito. Kung asa man galutoan paglantaw dito gatulog-tulog at perting tulog-tulog hilaw kaing kanon. Mauna mga kaigsuonan, dili maayo nga ipakita nato ang dili tinuod. Kung unsay atong katakos, kung unsay atong kaya, kinahanglan maunay atong isugilon. Nga mo atong kaya. Kay kung dili nimo kaya ang uban pang mga buluhaton, tudluan man ka. Ug sa dihang matudluan ka, magiyahan ka. Muna ang usas sa mga pamaagi aron mahimo kang panalangin sa buluhaton diha sa pag-alagad sa Dios. Ayaw ipakita ang dili tinuod nga kahimtang. Ipakita hinuon katong tinuod nga kahimtang aron ikaw padayon sa Dios panalanginan. Muna nga salamat sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan kos Ginoo sa ato nga panag-uban nining maong programa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Pinagisay mong Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ayaw kalimot. Unsay kaya nimo, unsay kahimtang nimo. Mo na ipakita para madalakas mga pagampo. Matudluan o matabangan ka kaysa ipakita nimo ang dili tinuod. Dili gyud ka matabangan. Dili sad ka makakaton. Magampo ta oras sa atong programa alas 11:23. Salamat ta sa atong buhi nga Dios ug akong gihangyo utagusa sa pag-share lang gyud niining mao nga FB Live para masayod sila ug doon na sila makuhang pagtulungan. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga doon na kami nakatunan ug doon nami nakit-an nga mga pamaagi aron may among ikinabuhi sa among pagpuys kalibutan. I declare blessing amahan sa amo ang pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pagtudlo pagiya kanamo, diin nabati namo ang imong pagpanguna, pagpangulo kanamo. Wala mi mahimo kun wala ka nang inahanglan kami kanunay sa imong pulong o Dios. Dalaygon ka nga Dios nga magauban sa among kinabuhi. Akong isalig ug among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi diha lamang kanimong tanan in Jesus name. Amen. Oh, amen. kasay mong dahon. O Jesus,
Dalaygon ang Dios ay labi na sa ato ang mga suking di paminaw sa Shine FM 101 o 95.3. Salamat sa atong buhing Dios, magpanalangin kanatong tanan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Lusa ayuha ko milag. God bless. Mayong pagpaniod to. Sa gihapon ngayong gabi mag-uban-uban ta. Ang Dios magpanalangin. Ako nagpaubos. Magapagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo